Usa ka barangay karon sa Manolo Fortich, Bukidnon gipailam sa MECQ. Atong siren kung ano sa lab report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Tek, tungod sa paspas nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Barangay Alae, gipailawom kini sa MECQ. Resulta, grabing traffic ang nasinati sa mga motorista nga muagi sa lugar o pasulod o pagawas sa Cagayan de Oro. Ang Barangay Alae, ang unang barangay sa Manolo Fortich, Bukidnon nga maagian sa mga mubiyahe gikan Cagayan de Oro City. Busa, grabing trapiko sa mga sakyanan ug labihang kataas nga linyahan sa mga tawo ang masinati sa lugar. Nagpatuman og executive order si Mayor Clive Quinio nga ipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Barangay Alae sulod sa duha ka semana tungod sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Aron makasulod, kinahanglan mo pakita og QR code ang mga tawo sa checkpoint. Madlok beta sir pero nanarbaho mong ta, kinahanglan pud og matrabaho ta kay para sa tong pamilya. Sud po kayo kita manarbaho, sabi ka uno na to. Lisod lagi hasol. Ngay nani karon kay lisod kay makagawas-gawas man niya. Wata kabalo sa mga palibot bitaw. Nga kuan ba safe ba ta? Apan kining si Nanay Pilar Padero, dismayado kay wala siya tuguti nga makagawas sa border bisan pa man adunay QR code. Ma'am, tama ma'am kay more than 16 na ma'am, baka kita magagawa. Di ka na nato nakobra man sa kuran ma'am. Buot kuno ni Nanay muadto og upol aron kuhaon ang iyahang pensyon. Di sa nila nga wala arbay ayuda sa gobyerno namo ani yating kuang. Kani nga mong walay ayuda nya karon dili mi pagawason nya. Bugunsa naman lugaro, hugas kamot pues balay namuro na trabaho. Ang Barangay Alae dunay natalang 27 active cases sa COVID-19 sa milabay nga mga adlaw. Apan karon, ana na lamang kini sa 5 ka active cases. Gawas sa Barangay Alae, plano na sab sa LGU nga ipailawom sa MECQ ang Barangay Damilag tungod sa 16 ka mga active cases niini. I will once again come up with another ordinance maybe later today. Nga i-declare po na ako ang silingan nga barangay. Okay, Sa barangay Alay, which is ang barangay Damilag. Okay. As erase ako ang ilang MDCQ into MECQ. Tek, aminado ang LGU nga hugot o medyo strikto ang ilang ginapatuman nga protocol karon apan nabuot nila ipasabot nga to sa publiko nga ila kining ginahimo alang rasab gihapon sa ilahang kaayuhan. Tek. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.